Punta sa atong kaugalingon kay isip kanang mabaguhan ta ba no kanang mao pa tarag sugod pag sulod-sulod og ingana nga matang sa relasyon di gid nato pud malikayan nga murag all out ta ang atong mga pagbati ang atong gugma tanan-tanan ang attention murag ihatag nato tanan pero mao lagi na giingon lagi no nga di man nato na siya malikayan labi na sa mga first timer nga full gyud dayon nga 100% gyud dayon ihatag attention nga hangtod nga moabot sa punto nga instead nga ma-appreciate ta sa atong partner labi nag-experience siya do na Ate Will no? ang atong inahal ingon pa gimahal sa kinabuhi pag-experience siya do na sa mga relasyon nag-agi another nga relationship sa previous and instead nga ma-appreciate ang imong pagtagad, ang imong tanan-tanan nga attention nga gihatag sa iya uban lain hinuon ang dating sa ila ma-suffocate or mapitlok or ingon pa matuok kay nga may mao na giingon lagi nga sa matag sa unsa man nga klase nga butang kinahanglan na agyud tay limitasyon. Yes, no, Ate Jane in Ana. And then, kani pong atong kuan po dino, murag atong idungagan og dugang topiko about sa kining magminyo nga ano na pay blood connection Ate Jane. Murag ka ng relatives pa. So, mao tong nagsupak ang ilang mga ginikanan, mao nabulag sila kay tungod kay supak ang ilang mga ginikanan sa ilang kanang kadugo pa no. Yeah, so waing gyud na sa kuan no, sa labi na kung hunaon-daon nimo nga kuan pagyud paryente pagyud siya. So dili pod nimo malikayan nga isip mga ginikanan labi na kung gi-honor no or kanang gihatagan gyud nila og respeto ang kultura nato isip mga Pilipino bisan man gani sa lugwa at Will no lain man gani naa man gyud gihapon ang mga bloodline ba no ang pagrespeto nga kadugo pa kinahanglan nga pugan nato atong mga kaugalingon and naamang mind yung mga ka-feelings no na atay pagbati nga siguro ingon pa pinaryente lang or tungod sa kadugo lang maong nibati ta og susamay nga na pero nabutangan lang nato og mali siya maong bisan unsaon og correct sa ato bisan unsaon og tul-id sa atong mga pagbati lain ang abot sa ato lain ang atong pagdawat tungod kay nagpasulabi ta no sa kung unsa na ang gibati nimo or gipitik sa imong dugan every time makita nimo ang tawhana pero kung buto na unaon murag dagud kibali og kanabang magsuon ba mo na di ba kami ninyo kaaway dili ko mo kay gwapo imong bagulang gwapo imong manghod ganahan ka di ba naagyod ang pagbati nga medyo awkward so kinahanglan lang gyud is para sa ko disiplina or pag-control sa imong kaugalingon. Yes, correct. Nga, kung ano, naanggit tay control. Nga, ato pong hibaloon Ate Jane nga kung unsay dapat natong buhaton no kay tungod sa atong sa atong kanang likayan ba nga mga sa ato kultura sa naana na bisan gani sa science naana na explanation mga ka feelings no lain gyud kung susama ra nga genes unya dili magud siya ingon pa mo fit kay instead nga muhaom siya maglinya or something ba ingana ba kung atong sadton sa kung atong kaanon sa atong kaugalingon nga inistoryahan instead nga muhaom siya muakob siya mahimo na hinuong maglinya lang so mao na maanay naabi tay mga deformities di ba na ay mga ingon pa lain gyud nga mga deformation unya okay raon ta siguro og physical at will kay medyo madalara pero kung apektado na ang mental sa panghunahuna di ba mao na nailisod kuanon so kinahanglan na sa ato pang daang pagbati makamauta nga mo control makamauta nga mo pahiluna. Yes, mo tong kahadlukan sa atong mga elders or sa atong mga folks nga kung magninyo og mag-unay di ba kung mag-unay ta kay naagyoy dakong rest sa atong mga anak or sa birth defect sa mga bata so kaluoy ba sab Ate Jane no nga makaapo ka og kaning depektoso so dako sab ng problema nga mahitabo sa pamilya so siguro sa iyang mga ginikanan Ate Jane mo nagikadlokan so mo nagingon nga dili ba dayta kanang makakita no lain nga kanang layo na or dili related. Oo. So paningkamutan nato mga ka-feelings no nga
kanang unta nga ato na siyang iwasan o ato na siyang likayan. Pero nga naman pong naama po inana Ate Jen, no? Nga mahigugma gid ka og kuan sa imong relatives. Daghan nahitabuan na nga kanang medyo mag-unay. Oo, Ma-attract yun ka. ma-attract yun. Siguro tungod sa atong ka-close ka na lagi kay, di ba? Close kayo sila, siguro ma-develop kay makalimot na isa yang giingon nga makalimot na. Kalimot sa limitasyon. Oo, nakalimot na nga paringente di ay sila. Oh. So mga ka-feelings mo ato no nga inana gidi ay. So ang atong ang among duha ka share ni Ate Jen nga dili gyud pwede kung nga mag-unay ang mga kaning kaparintehan kay tungod ang gilikayan sa atong mga ginikanan nga adunay risky sa birth, no, sa mga atong mga kaliwatan adunay mga rest. So naay mga daghang disorders nga makuha nato labi na gayud ang third cousin mga ka-feeling. So yes Ate Jean, according to study sa scientists nga naagyoy na ay mga disorder. So na diri nga nag-ingon ang atong expert na nga blinding disorders, na ay blood cancer, na kining thalassemia and breathing disorders are among the most common disorders among children born out of marriages with close relatives. So so dili nato mabasol ang atong mga elders o atong mga ginikanan nga mo dili sa atuwa na kay dili sa blalim nga ikaw Ate Jen imong tan-awon nga ang imong magiging apo sa unahan kanang naay depekto ba murag mag-uol sab ka no. Mag-uol, oo. Yes mao nga so mintras malikayan pa likay na ta. So Charlie, sa imong kahimtang karon no nga murag nawad-an na ka og paglaom tungod sa imong nasinatian nga nakasinati siya Ate Jen og depression tungod lang sa iyang nga nawad-an siya og kung hinigugma. So inana mga ka-feelings kung dapat mo ginagiingon nga dili ta magbuhos-buhos sa atong mga atong mga Stick to one Ate Will nga wala sa lugar. Yes. Kung mag-stick to one ta, so gihapon. Ibahin gihapon nga pagbilin sa imong kaugalingon. Kay kung unsay mahitabo sa imo pareha ka nakakuan ka, nakasinadi ka og depression, so dako kaayong problema. So maigani kay naka-recover ka pinaagi sa pagtabang sa imong mga ginikanan. So mauna karon Ate Jane nga di ba daghan kaayong atong na dunggan diri sa atong palibot nga nang suicide tungod sa depression. So isa ana nga rason ang mga mga kaning frustration sa kinabuhi. Number 1 gining sa gugma-gugma. So mao nga di ta magpalabi mga kabatan-onan karon kinahanglan ayaw ihurot-hurot ang iyong pag-igugma sa usa ka babae o lalaki kundi pagbilin og para sa imong kaugalingon. So og karon ato nang basahon ang atong napiling quotes for the day. Gikan kang Alefa nga nag-ingon, being single doesn't necessarily mean you're available. Sometimes you have to put up a sign that says, do not disturb on your heart. So, Ate Jane, gamay lamang pagpahalapad sa atong coach for the day karon kahapon. Yes, mao ni giingon Ate Will no, single by choice. Na ay uban din nga mo ingon murag ambot lang unsa poy mga kuana na nila ng mga tumong. If single ka murag wala pa kahalin or something nga na ay uban mga ka-feelings ato lang siguro yung palapdan no nga na ay uban nga single sila pero choice na nila. Dili ko mo nga wala sila partner, dili ko mo nga kuan sila, single sila, wala na nag-iya sa ilaha is available na sila. Na ay uban nagpabilin single tungod kay ingon pa ang ilang pagbati nagpabilin sa tao nga
wala na sa ilahang mga kamot ingon. So sama sa atong letter sender karon no, single siya pero by choice. Dili ingon nga single siya kay walay nipili, walay nahigugma or walay nakakita sa iyaha. Dili na ingana no. So dili siguro nato ingon na hinangon nga kataw-anan ang mga tawo nga mas gipili nga magpabilin single bisan pa man sa ka-challenging sa kuan karon sa kompetisyon. Moingon ang bandina nga akong mga classmate ingani na nang giminyo na ako nagpabiling ingani pa. Dili lang ikaw ang nagpabiling single, na uban by choice. Lain-lain lang gyud ta og rason. So kinahanglan to is respeto. Salamat Ate Jane, no? So mga alright, go on na tanong mo ta sa atong Bible verse for the day. Gikan sa sulat sa Psalm 69:3 nag-ingon, I am weary of my crying. My throat is dried, my eyes fail while I await for my God. So, gamay lang na akong nasabtan, mga ka-feelings nga kitang tanan, nga mga binuhat sa Ginoo diri sa kalibutan, aduna gid kitay mga struggles, mga trials, mga kagul-anan, o kaning mga pagsulay ng natanan sa atong pagkinabuhi sa matag adlaw. While waiting kunuta sa mga unconditional love sa Ginoo nga ihatag nato didto sa iyang gingharian sa langit. So, isalig lang nato sa Ginoo nga bisan ang atong mga kapakyasan kadaugan sa kinabuhi, basta isalig nato sa Ginoo ang tanan walay murag dili ta ang ngayan mabalaka sa unahan sa atong kinabuhi. So, try to pray lang no every day. Trust in Him. Kaya naagid siya nagpaluyol ka na to. So, alright, mga ka-feeling. So, wala naman tayo igong oras sa atong panag-uban-uban ining kahaponon hangtod na lang ugmang adlaw ug uban sa atong ate sa kahanginan. Kini si Ate Jean. Ug kini si Ate Will ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang Diyos.